Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo maanakan ninyo. Mga igsoon gyud sa ulog nato karon ang ika-29 nga kasumaran sa rededication sa altar sa atong simbahan. Ug ato kining sa ulugon isip solemnidad, no? Sumala sa tugon sa mahal nga Kardinal Vidal sa iyang pagkonsagra ni maong altar. Ug usab karon atong pahimusan na higayon diin kita isip katilingban nga Kristohanon, katilingban sa parokya dinhi sa Mabolo, magsaulog sa atong pagkaanak ni San Jose, diin atong pasidunggan ang katong mga ni voluntaryo sa katekesis sa miaging Mayo. Ug usab atong sa ulugon ang presensya sa matag usa nato diha sa atong panagtapok isip mga kabanayan ni San Jose sakop sa atong parokya dinhi. Ug karon maandam kita ning mong kasaulugan, maghinulsol kita karon sa atong mga sala. Kaluyan nun ta kita sa Dios nga magagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Danon nun ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Samahan, mata
Magampo kita. O Dios, matag tuig imo kaming gipahandom sa adlaw sa pagkonsagra niining templo. Pamatia ang among pagampo. Itugod nga dinhi kanunang himuon ang lunsay nga pag-alagadalang kanimo. Ug ang higpit nga kaluwat sa lalang kanamo. Ini among gipangayo. Pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi og hari uban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Unya, gidala ako sa tao pagbalik ngadto sa pultahan sa templo. Didto nakita ko nga may nagtubod nga tubig, ubos sa bakanan sa templo, dapit sa sidlakan. Kay ang templo nagatubang man sa sidlakan, ug nagdagayday ang tubig, paingon sa ubos, gikan sa bakanan sa templo, sa habagatan, sa halaran. Unya gidala ako niya sa gawas, agi sa ganghaan, dapit sa amihanan. Ug iya akong gidala libot sa ganghaan, didto sa gawas, nga nagatubang sa sidlakan. Ang tubig, gikan sa habagatan. Unya mipaingon siya sa sidlakan, dala ang usa ka pisi, ug unya nagsukod siya balig 5 ka metros. Ug unya gidala ako niya latas sa tubig nga may giladmon nga tagakiting. Unya nagsukod siya laing 5 ka metros, ug gidala na usab ako niya latas sa tubig, ug tagatuhod na ang giladmon niini. Unya nagsukod siyag laing 5 ka metros, ug gidala na usab ako niya latas sa tubig, ug tagahawak na ang giladmon niini. Unya nagsukod na usab siyag laing 5 ka metros, ug ang tubig nahimo ng usa ka suba, nga dili ko na mahimong latason, gawas kon mulangoy ako. O giingnan ako niya, Tao, nakita mo ba kini? Unya gidala ako niya subay sa daplin sa suba. Sa pagbalik ko, nakita ko daplin sa suba, ang daghang mga kahoy, isig kadaplin niini. O giingnan niya ako. Kining tubiga nagdagayday padulong sa kayutaan sa sidlakan, ug naglugsong ngadto sa walog sa Jordan. Sa pag-abot niini sa patayng dagat, kini nahimong tabang, ug bisag asa padulong ang tubig sa suba, mabuhi ang tanang binuhat, ug mudaghan pag-ayo ang mga isda, kay moabot man didto kining tubiga, ug matabang ang dagat. Busa mabuhi ang tanan nga hiagian niini. Apan diha sa mga kadaplinan sa suba, manubo ang tanang matang sa kahoy nga makaon ang bunga. Dili malaya ang ilang mga dahon ni kabsag bunga. Mamunga sila matag bulan, og mga bunga nga maayong kanon, kay ang tubig nga gikinahanglan sa kahoy, gikan man sa templo. Makaon ang ilang bunga, og tambal ang ilang dahon.
ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang makagagahong nga Dios ani auban ka nato. Ang Dios ni Jacob mao ang atong dalang panang. Ang Dios mao ang atong dalangpanan ug ang atong kusog. Ang kanunayng panaban dinhi sa atong mga kalisdanan. Busa wala kitay kikahadlukan, bisan kun ang kalibutan matayo ug ang mga bukid mabanlog ngadto sa kahilad man sa dagat. Dunay subakan sang mga tubig nagalipay sa syudad sa Dios. Ang balaan nga puloy-anan sa labing halangdon. Ang Dios anaa sa iyang taliwala, wala kini siya'y kahadlukan. Ang Diyos mo tabang kaniya, inighayag sa banag-banag. Ang Ginoo sa kagahuman ani auban ka nato. Ang atong kuta mao ang Dios ni Jacob. Umari kamo tan-awa ang mga buhat sa Ginoo. Ang kahibulungang mga butang nga iyang gihimo dinhi sa yuta. Kagagahon nga Dios ani auban ka nato. Ang Dios ni Jacob mao ang atong dalang panang. Hinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Kay kami mga kauban sa buhat nga nagiusa pag-alagad sa Dios, ug kamo mao ang uma sa Dios. Kamo mao usab ang balay sa Dios. Sumala sa hiyas nga gihatag sa Dios kanako, ug sama sa usa ka batid nga panday. Gipahimutang ko ang sukaranan, ug lain na ang magtukod sa balay diha niini. Apan kinahanglan magmatngon ang tagsa-tagsa, unsaon niya kini pagtukod.
Kay gipahimutang sa Dios si Jesucristo, ingon nga bugtong sukaranan, ug wala nay laing sukaranan, gawas kaniya. May pipila nga mogamit og bulawan, o plata, o bililuhon nga mga bato sa ilang pagtukod sa balay, diha sa sukaranan. Ang uban mogamit og kahoy, o sagbot, o dagami. Ug ang kalidad sa binuhatan sa tagsa-tagsa katao, makita unya sa adlaw nga kini ibutyag ni Kristo. Kay ang kalayo ni adtong adlawa, magpadayag sa buhat sa tagsa-tagsa katao. Ug sulayan kini sa kalayo, ug sutaon ang iyang matuod nga kalidad. Sa walay duha-duha, nasayod kamo nga kamo templo sa Dios, ug nagpuyo diha kaninyo ang Espiritu sa Dios. Busa, ang muguba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios. Kay balaan ang templo sa Dios, ug kamo mao ang templo niya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa ninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Miadtong higayuna, hapit na ang pangilin sa pagsaylo. Busa miadto si Jesus sa Jerusalem. Dito sa templo, nakita niya ang mga tao nga namaligyag mga baka, mga karnero, o mga salampati. Nakita usab niya ang mga manginginis og kwarta. Unya si Jesus naghimog latigo nga linubid o giabog niya ang tanang mananap. Ang mga karnero og mga baka ngadto sa gawas sa templo. Gilimbuwad usab niya ang mga lamesa sa mga mangingilis ug kwarta ug kasalibay ang ilang mga sinsilyo. Ug iyang gimanduan ang mga tawo nga namaligyag mga salampati. Dad-a kini sa gawas, ayaw ninyo himo ang merkado ang balay sa akong amahan. Unya nahinumdom ang iyang mga tinun-an nga ang kasulatan nag-ingon, ang akong pagmahal sa imong balay, O Dios, nagdilaab sulod kanako sama og kalayo. Unya nangutana kaniya ang kadagkuan sa mga Hudiyo. Unsay ilhanan nga ikapakita mo aron pagmatuod nga may katungod ka pagbuhat niini? Si Jesus mitubag, gub-an ninyo kining maong templo ug tukuron ko kini pag-usab sulod sa 3 ka adlaw. Sila miingon kaniya, kapatan ug unom ka tuig ang pagbuhat ni ining temploha. Unya, tukuron mo kini pag-usab sulod lamang sa 3 ka adlaw. Apan
ang templo nga gihisgutan ni Jesus mao ang iyang lawas. Busa, sa dihang nabanhaw na siya, nahinumdum ang iyang mga tinun-an, nga gisulti niya kini, ug mituo sila sa kasulatan, ug sa gisulti ni Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Yadtong 1997, dunay decree si Cardinal, no, mo kani ang sulod, no? That on this day, the 22nd of June, in the year of the Lord, 1997, in a solemn celebration of the Eucharist at the Parochial Church of St. Joseph, Mabolo, Cebu City, I solemnly consecrated the altar made of stone, at which ceremony were solemnly deposited in the altar the relics of Saint Clement, Pope and Martyr, Saint Gregory, Bishop, Martyr, Saint Horatius, Presbyter, Martyr, Saint Titus, Deacon, Martyr, Saint Reparatus, Martyr, Saint Liberatus, Martyr, Saint Amantus, Martyr. The anniversary of this consecration is to be kept as a solemnity in this church. In witness, wherefore, I affix my signature and caused the seal of the Archdiocese to be embossed on these documents. Una nga ang atong gisaulog karon ang kasumaran sa pagkonsagrar sa altar sa simbahan. No? Tingali magunahuna ta nga kini parte ni sa mga buildings, no? Ang altar, ang bongbong, unsa pa na diha, no? Pero atong kanunay hinumduman sa kanunay nga ang simbahan dunay simbahanan, no? Kining maong building. O kining maong simbahanan muni siya ang nagpahinumdum nato sa mas lawom nga kamatuuran sa simbahan nga hinimo sa buhi nga bato. So the church building, small c na siya, paghisgot yun itag the church nga kita mga tao, capital C gina siya ining suwat. No? Muna nga nindot nga kahigayunan nga ning atong pagsaulog karon, no? Atong suwayan po nga magsalo-salo ta ining human, no? Inyong sudan akong kanon, no? Mo man na kanang sana na kanang bring to share, no? Dili bring your own provision, bring to share. Pagdala og sudlanan sa bring house, no? Pagdala og makapakaon pagkaog lain, no? Dili nga magdala ta para ato ra niya mag-indigay tagon sa atong sudan, no? Kay mo man ni ang atong gipangandoy, no, nga sa atong pagsaulog sa kasumaran sa paghalad sa altar. Dunay mga relikiya sa mga santos, kita usab mahimong buhi nga simbahan, no? Mapahinumduman sa atong pagkabuhi nga simbahan. Bisan tuod ug ang simbahan katawhan apan nanginhanglan ta og simbahanan, no? Dili lang ni siya monumento o remembrance sa atong mga kagahapon, no? Daghan biya kay nig nausab na ang atong simbahan, dili na gini siya duol sa original nga kabilin nga building, no? Apan nanginhanglan ti ni kay mao man ni atong spiritual home, no? Atong dangpanan, atong alampuanan, no? Dinhi atong madungog ang pulong sa Dios nga gisangyaw, dinhi gisaulog ang mga sakramento, dinhi gibunyagan ang mga kabataan, ang mga batanon gikasal o gikumpirmahan, no? Sumunit siya dinhi ang lugar diin atong dawaton ang kaluoy o gugma sa Dios, no? Sumuna nga ang building is atong temporal expression, no? Ato ning paninduton kay atong ipadayag ang atong pagtuo. Muna nga nindot sa kay nga pagpista nato, no? Nindot kita kitag mga buwak, no? Mga prutas, no?
Pahinumdum na nga, ingon anak, ka-importante nato ang atong kasaulugan, kay ato gining gihaguan nga maanindot, no? Naghapo kita mga kabuhakan ron, no? Kasi magunahon na mo, hala, mga pari, no? Ganagi sila mga buwak. Dili, oy, ato ni tanan, no? Ato ni, nga ekspresyon sa parokya, nga mauni ang atong pagbalaan sa altar, pagbaraan sa lugar nga atong alampuanan, no? Sa atong pagsaulog sa atong anibersaryo, hinangnan po tang mupahinumdum nato sa duha ka kamatuoran nga mura po dili kayo nato ikalipay. Una, ang atong simbahan ayuhonon, no? Whether we like it or not. Ang ebanghelyo bitaw nang Hesus, guba kining maong lawas o guba kini nga maong templo o tukuron ko kini sulod sa tulo ka adlaw. Di man tayo kaingos Ginoo nga Ginoo kanang ang anay rabi gaguba ana no di biag kami no pero ikan lang po itukod no tabangi sa mi itukod ani no ato gini siyang tabangan no pero basin baya pod ug ang anay nga mikutkot sa atong trases no simbolik ni siya sa ikaduhang kamatuoran nga atong angay ibawan o dawaton, no? Nga ang simbahan nga Pilipino, no? Gianay na po ang atong morality, no? Bisan ang atong mga leader, no? Gani sa mga kaparian, no? Ibutan ta mga pangulo na to sa simbahan, daghan kami mga kakuwangan, no? Naninguha nga doon natin mga sistema nga unta atong mapalambo ang atong relasyon sa matag usa, no? Sa ato say tunagyoy mga kakuwangan, no? Maupod ang atong mga pangulo sa katilingban, no? Daghang mga kakuwangan, no? Mubalik ta sa atong pamilya, bisan gani ang mga ginikanan, daghang kay kakuwangan sila mga anak, no? Magtan-aw ta ni mga libod suroy, makita asa naman ang mga ginikanan ani? Inikakita na to sa ginikanan, makaingon ta nga maudi ay mangita na po to sa ginikanan ani, wala nangamatay na pero it becomes a cycle, no? Ano man, muni atong kahimtang dako kaayo og angay nga usbon, no? Apan bisan pa ni ana, no? Kita ipahinumduman, no? Nga paghulagway ni propeta Ezekiel sa tubig nga nidagay gikan sa templo, nagdala og kinabuhi ang tubig sa diin nga iyang maagian, no? Mo no? The river brings life, no? Nahimo siyang tinubdan sa kabaguhan o kaayuhan o healing and renewal, no? Una nga atong makita day nga ang templo mahimo na siyang gigikanan sa atong kausaban sa kinabuhi, no? Mahimo kaayo na, no? From the temple will come the water, no? Tubig nga maoy mo limpyo nato. Of course, doon na tayo angay nga buhato, no? Pero ato hinumduman, no? Nga diha sa atong pagkamakasasa, gihigugma na tadaan ni Jesus, no? Una sa atong kahimtang nga ikaguol, atong tanawon ang gahom sa Dios nga mo lutaw diha sa kalisod, no? Ato hinumduman, tingali guol paminaon, ingon ani atong katilingban, no? Apan atong hinumduman, no? Nga bisan gani ang katilingban sa panahon ni Jesus, mas grabe pa sa atong kahimtang, no? Apan iya natang gihigugmadaan. Buti pasabot, di kita angay nga mawadan sa paglaom, no? Mubulig lang kita sa grasya sa Dios, no? Mauusab ning ato kahimtang sa atong simbahanan, no? Dako kita og trabahoon, no? Pati kibaw pila ka may butang tasos pila ka milyon, no? Pila naman ni kamalita in taon, no? Kinhangan na to ani, no? Pero bisan pa ni ana misalig ta, no? Nga si San Jose ang Dios mo lamdag sa atong tagsa-tagsa kakasing-kasing aron ato gini mapahitabo, no? Dili man tingali nato kabot yun suma sa atong plano, pero ang atong pangayoon sa Ginoo nga unta matuman ang unsay iyang plano para nato. Basig mas nindot pa na sa atong plano, wa ta kahibaw, no? Pero muna atong iyampo matuman unta Ginoo kining tanan nahitabo ni di man ni namo tinuyuan.
Pero mubulig mi sa grasya nga mga hatag kanamo, among itugyan ang among paningkamot kanimo. Tumana, unsay imong plano alang kanamo. No? Muna nga, diya sa itong kahuyang, budanguptan sa kalig-on sa Dios. Diya sa atong kalisod, mangayo ta sa lamdag sa Espiritu Santo. Kung kinahanglan nga ayuhon ang atong simbahanan, atong paniwaon. Apan kung atong hunahunaon nga kinahanglang baguhon nato ang atong tagsa-tagsa ka kinaiya, aron nga mo irugta diya sa atong moralidad, ninutunta nga karong adlaw, no? We make a commitment. Yes, Lord, akong tampo aron maligon ang simbahan nga hinimo sa buhing bato, magbag-o ko sa akong kinabuhi. No, nindot kaayo unta, no? Di man tingali mausab yun nato diha dayon ang kinatibukan sa atong kinaiya, no? Pero kung klaro nato unsay angay natong usbon, dunagyoy tayo mapaabot nga kausaban. No? Sama sa gihapon, ato itugyan sa Ginoo, unsa kaha ang mas maayo nga mahitabo nato. Aron sa ingon, sa atong pagkamabuligon sa iyang plano, mahitabo ang mas anindot pa kaysa atong plano. Umintas tanto, samtang nagsaulog ta ni maong atong anniversary, atong paninguhaon, no? Nga magsugod ta sa atong paghugoy-hugoy sa matag usa, no? Mandinhi, pagkaon ta dito, no, o katong mga ugwa mo'y baon, ay lang po yung hudna ang baon sa inyong silingan, no? O katong kuan, sunod pohon mabaon po magdagan-dagan, no? Yeah, maghugop lang tag-ampo nga di na ito amuuan o usab, no? Kaya basig inyo na lang ikaw ng ato mga kaldiro diha, no? Ang ato na importante karon nga magsugod ta sa paghudyaka, pasalamat, apan ang atong tumong mao nga atong itugyan ang atong plano aron ang simbahanan nga bato malig-on o kita isip buhi nga bato mahimong lig-on nga simbahan at sa atong parokya ni San Jose. Amen. Manindog alang sa pagampo sa katawhan. Ang atong manluluwas nagpuyo sulod sa buhing templo sa iyang simbahan. Ang binunyagang katawhan nga nagkatigom libot sa sumusunod ni San Pedro. Magampo kita ngadto sa atong amahan, dinasig sa Espiritu Santo, diha sa pagingon, Ginoo panalangini kami. Ginoo, panalangini kami. Ngang simbahan, lukop sa tibuok kalibutan, mutubo diya sa kiusahan ug sa pagtuo, pinaagi sa atong kamakanunayon ngadto sa Santo Papa, Papa Leo XIV. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Ngang mga kanasuran, magpuyo diha sa kalinaw ug maglikay sa pagpanghukom ug sa panagtigi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga sila nga nangita sa Dios makakaplag sa bato sa pagtuo ni San Pedro ug sa kaisog ni San Juan nga magbubunyag. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga mapadayag nato ang atong pagtuo pinaagi sa paagi nga kita miamping ug minggamit sa balay alampuanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga imuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga ang mga nangamatay mamahimong buhing mga bato didto sa walay katapusang templo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Mahigugmaong amahan, gibanhaw mo ang lawas sa imong anak. Ang mahimayaong templo sa
kabanhawan. Isip iyang lawas nga mistiko o templo dinhi sa yuta. Naghalad kamig mga pagampo nga na kanimo, malaumon, nga muambit kami sa samang kabanhawan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsoon pagampo kamo, aron ang atong sakripisyo dawanton unta sa Dios nga Amahan magkagagahom sa tanan. Duwaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, naghandom kami sa adlaw nga imong balay, imong gipuno sa himaya ug kasantos. Himo ang kini nga halad nga kanunay imong madawat. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunay, ug magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Tungod kay dinhi sa balay nga makita, ang nga imong gitugot kanamo nga tukuron, dili ikaw mohunong paghatag og kaayuhan sa imong mga anak nga nagapanaw gikan ning dapita padulong kanimo. Sa katingalahang paagi imong gihulagway ug imong gibuhat ang misteryo sa imong pagkahiusa kanamo. Dinhi imong gitukod alang kanimo katong templo nga mao kami ug imong gipalambo ang simbahan nga mikaylap sa kalibutan aron mahimong kahingpitan sa lawas sa Ginoo diha sa syudad sa Jerusalem nga langitnon nga mao ang matahom nga talan-awon sa imong kalinaw. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, tuyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayon ikaw, o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, ang lawas o dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan. Ipasalamat kanimo, mipikas, ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab,
Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalit sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan. Nining paan sa kinabuhi o kalit sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga mo atubang ug mo alagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawat sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo, sa tanang mga obispo sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluy kaming tanan, himo nga kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton datas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinahagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo magagagamhom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa amahan. Atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagtuo, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw ning panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos.
Ginoong Heso Kristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausap kaninyo. Ipakita ta ang paginigsuunay. Naigsoon mao kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ni pamulong lamang ug mamaayo ako. Magampo kita, Ginoo, naghangyo kami nga makaangkon unta sa bunga o kalipay sa imong panalangin. Ang katawhan nga gihalad nga na kanimo. O himuang nga magalagad kami kanimo sa lawas ug kalag. Ilabi na ni ining adlaw sa pangilin. Ini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Sa ngalan sa mga kaubanan ako sa team ministry, tuguti ako sa pagpasalamat sa inyong pag-anhi dinhi karon aron magiusa kita sa pagsaulog sa atong anniversary sa dedication sa atong altar o simbahan. No? Unya, human mo, mag-unyaka ta, magsalo-salo ta, inyong sudan among kanon. Daghang salamat. Ang Ginoo manaha kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.